Hi guys! Good morning guys! August 26, 2021. Alas 8 ay alas 9:54 sa buntag guys. Karon guys, ang akong vlog karon guys. Akong ipakita ninyo nga ang akong mahal kaayong motor kay ning trabaho na siya guys. Ato na siya dito kay ipapauli kay gaulan manggod dire. Unang akong ipakita ninyo. Kay ulan man. Unsa man nagdaotan nang iyo man ang gikayak? Ha? Unsa? Unsa lang? Basi naputol ang kuha na. Baso naputol ang wire. Kusog kayong ulan. Ha? May di mo siga na ka ng signalize sa loyo ang dako? Ha? Kilit? Ay, ulan kayo ay. Lihan ko na. Liha sa? Liha ko. Ulan kayo. Oh. Ulan. Halos taga-adlaw raga ulan rin sa mo. Kanang sa gawas nga tinda guys. Tinda na akong silingan ari ay no. Sugay ang ulan guys. Ako nigdugay ato guys kay lugar niya perting gamay humod pa lang akong cellphone more maka among kusog yung ulan dire guys bagyo kani kano mga nilabhanan ako ganyan sa'yo halay diya guys kay kanang ulan man, di mo kukalay dito sa gawas ay grabe malayan na. Ang uban galing nilaban ako, wala na ko lahalan. Nara ng baldi ay, ang baldi nila blog. Ugmutaniag niyo niya guys. Niya, sad ko manghalay. Pero di mo taniag. Mabahog yung nilabhan akong sayo. Hindi sa'yo nilaban. A few moments later. Wala pagyapon ka mahuman. Ha? Manoy. Masa mo kaya manoy? Kinsa man ang kuan ha? Mo ana?
Na? Hmm? Guys, ug maura to akong vlog karong adlaw guys. Kinasing-kasing na kong hangyo guys. Ug nagtan-aw mo karon diri sa ako ang vlog. Palihog lang po ko og subscribe sa akong channel guys. Ani nga channel? Maneros channel. Palihog lang po kong subscribe guys. O ipindot tong notification bell para ma-update mo sa akong sunod nga vlog. Karon guys, wala ko magdugay og katong kuan atong motor nga giayo kay ulan lagi. Bason unyag ma-indonsis pun nga cellphone. Para ba tayo kapalit lain? Ya. Sa mga nanglan po karon akong vlog, tagang salamat. Ug sa akong o basta, oran di guys. Kailan ko magdugay sa akong. Salamat guys sa pagtanaw ninyo. Salamat.